Okay, may hapon sa mga kaigalaan o kaigsunan usab aniya sab kita sa usa ka biblical discussion tali sa gyapon sa Seventh-day Adventist o sa Roman Catholic Church apang lahi na sab mga kaigalaan ng atoang mga manugdebate sa karon, mga persona nga magkaatbang o magsig pabarog sa tagsa nila ka mga tinuhuan o pagtulunan. Sa gihapon ako ang inyong higala o igsoon sa kahanginan Brother Dan Maasin ang silbi nga moderator niini nga debate. Og welcome kamo sa atong biblical discussion. Ako usa ihatag ang higayon sa atong mga manugdebate aron sa pagpaila-ila sa ilang kaugalingon o sa ilahang girepresentaran nga relihiyon o pundok. Unahon na po siguro ang affirmative side, Brother Yolando Alarce. Bro Yolando, liyog kong timbaya sa atong mga kahigalaan o mga kaigsunan. Ning left. Ready na ba? Ready na mi. Ready na ba? Okay na. Nagsige ko yun, nakamute na ito. Ulan na diri ba? Okay, ready na tanan. So, sumala sa akong gingon mga kaigalaan ug mga kaigsunan, doon na kita debate sa karon. So, diya na kita sa panahon sa pagpaila sa atong mga debatidor or mga magdiskusyon niini karon nga kahaponan. Atong unahon ang affirmative side, Brother Yolando, lihog ko paila sa imong kaugalingon og timbaya sa mga higala nimo. May hapon kanatong tanan labi na sa tan-aw karon niining kurasa ug labi na sa akong katbang nga si nga no Brad? Kian. Hapon Brad. Sa atong moderator labi na sa atong mga SDA o katong usab nga mga lagyo nga lugar nga mi tan-aw sa atong discussion karon may hapon kanatong tanan. Alright bro, paila sa imong pangalan bro. Kinsay ka bro? Ug asa ikaw na membro or unsay imong ako pangalan akong palala ako dahil si Yolando Ipon Alyarse. Membro mi diri sa Cebu City Chapters FD. Uban ako si G. Carlo. Na bro, hatag na nako akong pangalan. Okay. Mao kadto mga kaigalaan ang atong affirmative side sa Roman Catholic Church, Brother Yolando Epson Alyarse. Ipon Alarse. O gari na sab kita sa atong negative side sa Seventh-day Adventist, Brother Kian, liyo kog introduce sa imong kaugalingon. Okay, daghang salamat Bro Dan. Ako di ay si Kian Fidelis from Southern Leyte. Membro sa Trimedia Ministry. So mayong hapon diha sa tanan nga nagapaminaw mayngon man sa ato nga mga kaigsunan diha no. Og special mention ni Karshin Mino okay, ning comment ko siya nga pa-shout out ba. Og mayon man sa ato nga mga kaubanan diha nga nagtan-aw og naminaw og sa tibuok pirsa sa Seventh-day Adventist Church. Mayong hapon yung tanan diha. Balik nimo Bro Dan. Alright, so mga kaigalaan ang atong negative side sa Seventh-day Adventist. Brother Kian Fidelis. O kung atong natutog mga kaigalaan, lagyoanay ni sila mga lugar nagipuy-an ang usa sa Cebu, ang usa sa Southern Leyte apang tungod niini nga katuyuan nga makadiskusyon bahin sa pagtulunan sa balaan nga kasulatan, nagtagbo sila dinhi sa atong page biblical discussion aron sa pabarog o sa diskusyon sa tema nga ilahang sabutan. Mao kini mga kaigalaan ang atoang tema nga pagadiskusyonan alang sa atong mga manugdebate sa karon. Ang tema nga ilang pagadebatehan pamatud-an nga kanang pinadayag 3:9 nga nagpakahudyong pundok ni Satanas ang gipasabot diha mga pundok sa SDA o kon Seventh-day Adventist. Kini nga tema ipabarog og pamatud-an sa affirmative side nga mao si Brother Yolando Ipon Alyarse og siya usa ka
miyembro sa Roman Catholic Church, usa ka Catholic faith defender diha sa Cebu City. O kini nga tema og paganigaron usab kini sa atong higalag igsoon batan-on nga defensor sa Seventh-day Adventist, Brother Kian Fidelis. Usa siya ka membro sa 3A Media o usa-usab ka Seventh-day Adventist. Siya mo magaligar, magahatag o magasupak nining maong tema. Ang ilang roles sa maong debate mao kini. Wala mo referensya bro na? Confirm lang? Dugliara? Gamit og Wala, referensya. wala. Specific yung tema. Sumala sa Biblia. So wala referensya. Dili. Wala pa pud wala gibutan po- diha nga dili pwede referensya og basta ang gipasabot diha Dili. ikaw na mo hatag og kung sa imong gamiton referensya ba og Biblia kay referensya man ni Biblia kung Dili gigamit. man. Ikaw may mo gamit og kan ikaw may pamatuod o ayaw ko pagamitan na mo nang ang imo diha pinadirect 3 specific man imong gipasalig namo. Okay. So maudri ang inyo hamang tema god. Okay, okay. Inyo gibutangan kung asa ninyo pamatudan. Oh, pinadirect 3 niya pamatudan. Yung tema nagsintro man sa pinadayag 3:9. So I assume nga kini sumala gid sa Biblia kay 3:9 man. Okay. Pero unsa inyo gisabutan or sa inyo hanggi kuanan kay Oh. kuan ninyo karon, sabutin ninyo karon kung unsa bay bahin ini kay dia diri ta magbase sa atong rules karon. Okay. Oh, specific ra niya yang gihatag nga pinadirect 3 Dihan siya mo pamatuod sa pinadirect 3 kay specific klaro man ang pinadirect 3 yang gihatag nato. Ang tema man na may gigunitan nga sitas. Oh, naman. Nagigunitan kay di sa makadagan sa kasa. Kaya dili magud na mulutaw dia kung dili ka mogamit sa mga buhat pa. Kung di ka mogamit sa mga referensya sama ng mga dokumentary o kana bang mga inyong mga kuan ba inyong pagtulong ang sa inyong Dili na ni Unsa man Dili dili na kung di sa dita mogamit ng referensya. ang iya ra gid burden da bro dan kana argang pinadirect 3 Oh, mo ra ginagay mo manayang tema. O may sanay tema referensya. Kadagaro na Dere, mo. moderator. Ute. Kuan naman. Sige, sige. Ano na to ang ingon conservative na pwede ra po dili magamit og referensya. So ako dili ko ka decision ni ini unya ang negative man pod na Dahil ba nabutan naman na ba? nadayag 3 So unsay decision ani kay diya ta ari ta sa rules. Kung unsay na estima bro dan mao rasad kay lisod magpuno-puno tan yang estima. Okay, agree ba ka ana bro? Yolando? Sa nagay mo na. Okay. Kay ulit yung maning tema. Dili man ako nagbubuhat. Kung ako'y padesisyonon sa tema, ang tema na nakakid akong diferensya. So, moderator man ko, di lang ko musulti unsay diferensya ni. Kay moderator man ko. Ani ang roles mga kaigalaan o mga kaigsunan sa maong debate. Una, musubay sa tema, dili mulikay sa isyo. Tahoron ang moderator, ikaduhang roles. Kung unsay desisyon sa moderator, respetuhon sa tagsa ka debatidor sa maong dialogo. Ang tubag dili mulapas sa usa ka minuto. Ang pangutana nga kategorikal kinahanglan tubagon og kategorikal apan pwede i-qualify ang maong tubag. Ikalima nga roles walay atake personal, atakihon lang ang mga argumento or mga palasi nga nahimo sa maong estilo sa debate o sa pangutana. Respetuhon ang tubag sa kaatbang. So dili na to ingnon nga ang tubag layo o ang tubag ingnon na to nga nagkanga na no sa iyang tubag o ato anang iwasan mga tigalaan. So respetuhon na to kay biblical discussion kini. Gidili ang pagkomentaryo sa panahon sa pangutana.
pwede maka-video or maka-record ang tagtungod sa dialogo apan dili kini kanalan i-chop-chop sa rason nga dili na kini mo gawas ang context sa maong video. Ikawalo, ay kasyam, pwede makagamit og tanang version sa Biblia. Apan pwede mo qualify ang debater nga sayop ang translation. So kung musulti kang sayop ka ng translation, dapat na kung kay ipakita nga translation sa Biblia or ebidensya sa pagpamatuod sa imuhang pag-qualify or pagsulti nga kana sayop. Ikapulo og katapusan mga kaigalaan, pag moingon ang moderator nga ipatubag ang pangutana, kinahanglan tubagon gayud kini. So sa atong roles, wala dire ang roles nga ang moderator na ikatungod sa pagdeklarar nga so, kung kinsay pildi o pondaog. So pag-abot sa mga challenge question, dili ko mo isulti kung kinsay na daog or kinsay na sayop kay wala kana sa ato ang roles. So ang mga kahigalaan or mga naminaw na maoy mag timbang-timbang kung kinsa gayon ang naghatag og bug-at nga argumento. Ang atuang format sa mga debate mao gihapon 10 minutos nga pagbabarog sa affirmatibo, cross-examine sa affirmative sa negative ngadto sa affirmative 10 minutes, and then 10 minutes presentation from affirmative at from negative I mean, and then 10 minutes nga cross-examination from the affirmative to the negative, and then rebuttal 10 minutes, 5 minutes nga cross-examine, and then rebuttal na usab sa negative side, 10 minutes sa gihapon, 5 minutes nga cross-examine sa affirmative side, and then adto kita sa final statement or conclusion. Una mosulti ang negative side 5 minutes and last ang affirmative side 5 minutes. Agree ka mo na ini nga rules and regulations sa maong debate mga debaters? Okay ba? Agree. Okay, kay tungod agree na kita. Atong pangabayon kay wala kita nakapag-open sa pag-ampo. Ato ang i-request atong affirmative sa paghatag og opening prayer. Yes, mga Katoliko, mao kini among introduction sa mga po sa kalansunan sa Santo Espiritu Santo. Ginong langit ng kamahan, Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, ug Diyos matuog ng mga propeta. Kaniya sa kami karon ining katnaa nagisgot sa mga pulong balaan ug nagtuki diha sa kamatuoran para mapadayag diha ang kamatuoran ug katong mga tao nga nangabutan pakita kini tanan atong pangayo pinagin Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sumahan sa Hesus. Alright. So since nga nabuksan na kini sa pangamuyo, atong pakatanon ang ato ang affirmative side kung ready na ba siya para sa iyang 10 minutes na 10 minutes presentation. Amen. Ready ka na bro? 10 minutes sino bro? Ready na bro. Andam na. Atong timer. Okay. I'm sure ready na atong timer. Sige bro, ang imong oras magasugod kung ikaw magsugod sa pag-present. Wala, kasi pasawa na. Okay. Atong basahon before ko mo proceed no. Kaya aron sometimes mga minaw. Para ta magsugod sa ang mensahe alang sa mga sa Philadelphia. Ya ato ni ihulong dito sa 9 aron mo atong sawaan sa pag-discussion karon. Isulat kini alang sa mga anghel sa simbahan sa Sardis. Kini ang gingon sa nagpuput sa pito ka espiritu sa Dios. Ug sa pito ka bituon, nasayod ako sa imong gibuhat o nasayod usap ako nga gidungog ko ang buhi nga bisan tuod patay ka. Busa pagmata ug bid-una ang anaa kanimo. Hapit na mamatay kay nakita ako nga ang imong nahimo dili pahingpit atubangan sa akong Dios. Busa hinumdumi kadtong nagpagtulunan nga gitudlo kanimo og imong madungog. Kumana kini og kinulsuli ang imong sala. So dito lang ta city kataas na kayo.
isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Philadelphia, kini ang mensahe nga giingon sa balaang og matuod ang nagkupot si Yahweh na ni David. Walay makasira sa iyang ablihanan o walay makaapli sa iyang siradan. Nasayod ako sa imong binuhatan ug nga may jutay kang gahom. Ituman mo ang akong pagtulunan ug wala mo ako ilimod. Tanawa, giablihan ko alang kanimo ang usa ka pultahan nga walay makasira ini. Diri na ta sa punto nga atong gibuhatan og tema ang 9. Kanang nasakop sa pundok ni Satanas nga nagpakahudyo, mga bakakon paduulon ko sila kanimo aron paludhon kung payukbuon kanimo aron sila mahibalo nga gugma ko ikaw. So ang akong punto niini mga kaigsunan nga ang gipasabot din nga pundok kay ako namang buhat og tema mga 70 Adventist nga mao'y mga pundok nga magbakakon og sakop sa pundok ni Satanas kay nagpakahudyo man aron masabtan nato sa mga nilantaw. So mao na niya ang ikaduha kong punto eksonan kay diha ni Kristo. I mean ang una na kong okay ang kay kani man gud sila mag-eksonan nidawat maguni sila sa mga pagtulon sa mga Hudyo busa haom og igo kay kini gipasabot diri sa Piladay 3:9 nga nagpakahudyo. Kaya lagi, ang atong nagkiksuonan, di kulit man, di kupot man sa patulunan sa mga Hudyo, sama sa pagkaon, sama sa dili pagkaon sa karning baboy. Unta dili man gihatagan sa palaot sa Dios. Gatko man taga Israel. Mr. Moderator, objection sa Mr. Moderator. Naka-objection, Mr. Moderator. Yes, objection. Ning abot na siya, Mr. Moderator, og baboy. Nga ang among tema, specific, pinadayag 3.9. Wa, gud kay mabasa nga baboy des 3.9. Mauna nga, kupot sa imong tema nga pinadayag 3.9. Mauna akong objection, Mr. Moderator. Ayaw ka balaka kay, pwede man magtima ta og baboy, basta imong ang kunon sa mga tao nga, imong atrasan ang imong tema nga gipamatud-an karon. Balik sa imong tema, bro. Objection, bro. Counter objection. Natulog na kasabdang na tema nga tulong na sa mga Hudyo inyo usab sa gisulod. Mo bitaw mo nang di masabot ka mo mo. So ibig sabihin nasakitan. Okay, yun. Okay, bro. May objection. Ning comment, ning said comment na siya, pero Mr. Moderator atong karohon. Ang iyang tema pinadayag 3.9. Nagtema unta siya diha og kanang sa pinadayag 3.9 apil ang baboy diha kay ato nang suklan. Pero kay ang iyang tema pinadayag 3.9. Ang kuno niya nga mo atras sa siyang tema kay mo proceed sa baboy. Basta mo atras siya. Objection, Moderator. Ako balot tao. Moderator's time. Naunsa na niya akong katbang ba? Moderator's time. Moderator's time. Inat na kaya mulot tao maging mo ang inyong pagka Wala ba? Kami na sa moderator, bro. Ako, nag-diferensya pero hindi man ko di man magdungog sa iro. kinsa man lang naiiro diya paliw ko na kog bitay. Surut ang karoy. Okay na? Moderator's time. Moderator's time. Okay. Akong isa-isa sa mga bro ha. Ang topic man god bro is pinadayag 3.9 mao na imong tema pamatud-an nga kanang pinadayag 3.9 nga nagpakahudyong pundok ni Satanas ang gipasabot nga mga pundok sa SDA. So ang imong tema naa diha sa pinadayag 3.9. And then ang objection sa maong affirmative side nga ang iyang objection tungod kay naghisgot. Kadit lang ako sa pasultiha para nga dili magkuan ba masabtan mo pagayo. Ang objection lagi sa negative side mao nga nag-mention na kag baboy onya
kanang baboy na amang pud na debatable man pud na lahi man pud na siya nga topic. Sa Okay. pa kung anon gud bro, I-post niya kung dili time ba? nimo ma-appeal kung unsay nakapos na. Dili nimo ma-appeal kung unsay mga doctrine sa Seventh Day Adventist kay dili man doctrine sa Seventh Day Adventist mao gi inyong topic diri. Mao lagi na nga nag-ingon ko nga naagyo diferensya ni inyong tema. So ang angay nimong fokusan karon ang pruweba kung unsaon nimo pagpamatuod ang pruweba nga 3.9 mahimo nang pundok sa stem. Ya, ko mag-focus bro. Kaya ang kanang sa baboy, ikaw na ko timo ha. Ang about sa baboy, debatable pud na siya. Lahi sad na siya nga topic. Ako ning gito, Brad. Kaya aron mo nga nagpapit ko dito. Ina dapat ini. Usa man siya ka nasupan ni diya sa pagkadayo. Iyo pinitikan. So, Lagi. pagkaudiyo. O diyan nga sakop sa pundok sa mga bakakon. Og di ko na i-apply. Mao muna mo gitaguan. So tugote ko nga karon diha ang gipasabot diha tuman ang akong giingon nga ang gipasabot diha nga mali i-object. Cape ka bro. Bro. Okay. Bro, mao na akong isulti ha since nga i-insist nimo na imo ha. Sa tinud-anay lang gyud bro, ang imuhang tema man gyud since ikaw ikaw ni ini mo ina. Wa lang gyud specific nga Paminaw. Bro, paminaw sa bro. Kay para nga maklaruhan nato ni. Kay nag-object naman ang atuang kuan, ang negative so para maklaruhan nato. Ako isulti sa imo ha, ang imo man gyung tema man god sa rules argumentation and debate sayop gid ni imong tema. Kay ngano man dili og i-apply gyud nato ang rules argumentation and debate bro. Dili gyud ka angay nga magpamatuod ka sa dili imuhang pundok. Dili gid na siya, balik out na siya sa rules argumentation and debate. Mo ning ingon ko nga naa gyud ni diferensya ang inyong tema. Kay kung ibutang na to na ha. Paminaw sa ibutang na to na dawaton na ipasagdaan ta lang mo. Mahimo mag-mention kag baboy, mag-mention kag sabat, unya mga debatable topic naman ako na siya. Mahimo nga magumon bro ang inyong tema. mao na akong gipasabot diha kay Mao mo gamit sa tag-referensya kay dili man imulutaw kung unsa gyud ang reliyon o diyo ba o mga Kristiyanos. Mao bitaw ni akong gipa kay aron mulutaw mo diha kung tinuod ba gyud mga Kristiyanos o tinuod ba gyud mga Judio. Nga inyong Magklaruhay lang ta, magbugnaway lang ta. Bro, magbugnaway, magklaruhay lang ta ba? mo Asa sa, nagpalit ikaw may nagbuhat ni ining dili ikaw ha. may ay sa rules gud sa debate bro kung kahibaw ka na, kung nasayod ka na. Ang imo nga tema is specific bro nga pinadayag 3.9 ang gipasabot diha SDA mao na imong barugan. Ayaw nag-abot atong baboy kay debatable man na pero kung pero kung muuyon ka nga moatras ka ani nga tema magtima tag baboy. Magtima tag baboy. Kung dili ka muuyon sige padayon na ang imong tema. Unsa man? di ka mo Deal bro. di ba ka mo yun ani mong timahan Atras ang imong tema. di ba ka mo yun ani kay na booking naman Mabitaw akong dili ayo dili nga na bro. Magklaruhay lang ta ba? Sige, mag-moderator's time. baboy kanang sa debatable na siya nakalita lang mo ni ini kay mao bataw ko ipasabot ni mo ni aron ka nang pinaded 3.9 mahimo lang debate di man na madebate o dili na nato lang siya buhat ang tema nya magpabilin mo Mao lagi. tinuan Bro. di mo mulutang ninyo pagka mo Time. Tamina sa moderator bro. Ningingon ko bro. Kalma. di ba ni sanong ko bro. Ako sa moderator time. Kalma. Bro, nganong ningingon ko bro nga sayop nang ang kining na diferensya sa inyong tema sa primero pa lang kay so pakid na siya sa rules argumentation ang debate. Ma-create man ko diri ang ginatawag bro nga fallacy of false assumption. Mao nay ma-create nimo dinha. So, ako nag-advise ra pud ko sa inyo ha.
since nga ang negative side nag-object mao nang akong gipasabot sa imuha nga ang kana manggong baboy debatable sab na. Magsulti kag debatable sab naapod na siya laing tema nga pwede ninyo diskusyonan. Or about sa mga doctrine sa Seventh-day Adventist naapod na siya tema pwede ninyo diskusyonan na siya. Rayon ta, diyan ka ng baboy. Ipasabot na ako sa imuha ha. Mauna nga akong gipasabot na kana sa imuha. Kay ang makreate ako gyud mo advise ko nimo kay ikaw gyud affirmative niini. Dili ni ingon ha nga ning kuan ko ha ning laban ko sa pikas. Ikaw gyud affirmative so naa sa imo ang burden gid. Naa sa imo ang burden. So mao nagi-advise na ko sa imo ha. Para at least sunod makahapon. Kay ni dawat magud siya ni tema. So yun siya sa akong may si Brian ta. aw Kay maturi mo hadlok man gyud mo nga mabutyan kung unsa mo. Pero ako lagi po ni pangutana karon sa taon. Comment, nanay, ops, said comment, di na mayo, said comment. Palasin na siya, palasin. Magipasabot na ako sa imo. Amora, bro. Amora, gipasabot sa imo, bro. Okay, natay nabilin nga tanaw na ko 6 minutes and 53 seconds. So, let us continue. Usab, utro na to ang topic. Pamatud-an. Okay. Kadit lang. Pamatud-an, nga kanang pinadayag 3.9, nga nagpakahudyong pundok ni Satanas. Ang gipasabot diha mga pundok sa SDA. Sumala sa Biblia. Mao na ang tema nga ipabarog sa atong affirmative side, Brother Yolando Ayarte. Bro, continue sa imuhang 6 minutes and 53 seconds. Kani bas hindi sa mo dawatan eh. Sa laing bahin, aduna koy mga nakuy-kuyan nga mga detalyado kayo nga source kabahin sa pag oyon ni Ellen G. White sa abortion. Oyon mo ani? Oyon ba mo ani? Kaya ako ning sige. Ngilngig kayo kining Bro, maong ayaw pagpangutana, bro. Oh, sige. Brian ha, sa laing bahin ha. Doon na ko kini detalyado kayo nga source kabayan sa pag-uyo ni Ellen G. White sa abortion. Ngilngig kini mong balaod na. Gitawag kini sa Biblia nga makalilisang talanawon. Pangitabo alang ni atong mga inahan nga nagmablos. Atong basahon ang Mateo 24 kung kinsay gibuot ipasabot nini. Mateo 24 19. Tanawa mga igsoon. Objection, Mr. Moderator, wala po just tema ba? Dili. Bro, focus sa imong pinadayag 3.9. Bago sa Objection, Mr. Moderator. Kada man eh. Time? What's the No. Asa paminaw sa bro, napaka objection, paminaw sa respeto sa awan. Yan ba ujek kan Objection kan ako, Mr. Moderator. Ayaw ka comment. Ang imong tema pinadayag 3.9. Abot na kadaron. Wala po ko sa pinadayag 3.9. Ako ning gitoy basa aron pag-aom sa gitna ni Propeta Daniel na si Ellen G. White mao gyud gitumbok nini mao bitaw akong gipasabot diha mao na kung barugan nga kanang lahi na sa mga tema. Lahi na sa tema, bro. Ay kung buti Ang imong, sige. bayra ko aron magkasma ang gitna ni Propeta Daniel sa iyang talan-aon. Itinuod ba ni? Wala man ta nag-debate og tagna ni Daniel. Oo. Ang atong gidebatihan 3.9 sa pinadayag. Wa mo tayo kita diha. Introduction pa ni. Moderator. Abi ninyo sa tinudanay gyud ako gyud mo ay ako'y murag nahimo ani nga naipit kay ako gyud gi-explain na gyud nako sa inyo haba. Gi-explain na gyud nako ninyo sa inyong pamaagi. Ang kuan kanang abot sa mga doktrina sa Seventh-day Adventist. No, kay mahimo lagi but lang mo kuan mo sa ako kay siyempre ako po nagtuon ko tag debate god. So mao na hinaptan ko ninyo. Mao lang mas ninyo. Di mo mudawat sa dapat manggo mga argumento. ana. Sige lang mo object. Mao kay Undang mo na lang tani. bro. Undang mo lang tani. Ato Sige lang. Sige lang mo object. Moderator ta. Mao bitaw na ang akong gingon nga. Wala na kong gusto ng baboy. Dito sa pananaw ni Daniel sa Mateo 24 inyo sa ipugan. Nga ako mataning Bro, paminaw sa moderator, bro. Bro, paminaw sa ako, may moderator's time.
Moderators. Akong tanin pa karon na dili katuman. Nganong inyo kumpugan? Dili. Aron magkasinabot ang imo gong tema nga gihatag nako pinadayag 3-9. Lain na pagod ng tag na ni Daniel og ni Ellen G. White. Pwede man ta magdebate ana sa mahuman natong tema. Aron kagaon ba sa pundok ni Satanas? Wa man mo kagit yun. Ang imo tang gibutangan sa imong tema nga mogamit ka og referensya ni Ellen G. White, mogamit ka og ubang bersikulo, ayaw focus sa 3-9. Wa man ko kasabot sa rule sa debate god. Wa pa ta magsugod. Sa sunod bro, aron makasabot ka sa role sa debate, patudlo ka sa imong mga kaubanan kay wa makakasabot ang imong tema specific pinadayag 3-9. Bisag pangutan-on pa na imong kauban bro si brother Paul Alima. Ang unod na maybe nasa unod diha. Nanay. O unsay unod? Basa na tong unod, unsa man? Nabay mabasa nga Daniel tag ng Daniel og Boy. Unod debate diha. Ako niyo, pundok og sa pundok. Moderators time. Moderator. Ano na plural ni moderator. Okay. Moderators time. Okay. Ako lagay na bro ang giingon to nga kining imuhang tema manggod. Ako naluoy gyud ko nimo or concern ko sa imuha. Kay kining imong tema supak gyud ni Supak kay supak dili gyud ni sa inyo. Mabungkag pag ikuan. Di man ko ka mamit. Kalmara. Yan good. Supak Moderator. magud sa rules argumentation and debate kay dili man gud na mahimo nga ikaw nga affirmative magpamatuod ka sa dili imuhang pundok. Di O, mo yan, ano, supak ni Kuya na na- siya mo na. No, Wa ta ni yun. ikaw gud na sa tina. Wala na ko'y concern ana kung ni Oyo o ni nganong ning sokol ang negative di na ako. Nag-advise ako sa imo ha pero since nga ngani na lang ta muagri ra ako nang ipa-agree ang negative side kung muagri ra ba siya nga okay lang nga magsuroy-suroy. Ani na lang Mr. Moderator. Ani na lang. Pasagdaan na lang. Ate ka muna bahala basta na objection, mo patuloy gyud bro. Ani na lang, ani. Please bro, sunod bro. Makabantay mo unsaon ninyo paghimo sa tema. Kay once nga diferensya Bakit? gani ang paghimo nimo sa tema, magkalisod gyud ka ana. Labi na Wa- ma-notice, makita na Dili lang gyud mo matala. Ani na lang aron naagi debate kay ani na lang mentor. Ani na lang mga amigo na to. Sige Riasa. Decision sa. Mga amigo ani na lang para asa magbugnawa sa to. Asa kalma ra kol. Ani na lang para nagi debate nga mahitabo. Ang iyagong tema Pinag 3-9 specific na. O specific na sa Pinag 3-9 pero kung mudaga na siya bisag asa nakalapas tas rules nga di mo gawa sa tema. Nakalapas ta na. Pero ato na lang ipadayon ang iyang presentation aron dili siya masayangan. Kay maluoy man ta nagtuon man siya na. Pero sa sunod bro, pagbuhat og tema nga kanang di ka malanganin ba? Kaya ang imong tema alanganin kayo kay pinadayag 3-9 gud specific nimo. Inyo man kong objekan. Object yun ko, nga nang object ko. Kaya wala naman kas tema. O di ba? Di ako yun Kasi ang imong buhaton basta mugawas. Paminaw, ang akong pag-uyon nga magdebate ta. O ang atong debatihan nga kanang 3-9 diha ang imong pasangil SDA. So ara ra ka mo focus sa Pinay 3-9 pero kay aron di masayang ang imong presentation diha, ala padayon na lang nato ni aron na mahitabo nga debate. Sige, Pero moderator. sa sunod. Pero sa sunod. Sige. Pero sa sunod, mentor, Bro, okay na. moderator. Pero sa sunod, pagbuhat og tema nga di ka malanganin kay ang imo kong tema Pinay 3-9 man. So magbuhat kag tema bro nga kanang Alangin ani, kamo sa kinalangin. imong gusto. Wa mo Sige, alangin ani. Moderator's decision since nga ning kuan naman lang affirmative. So continue sa presentation nimo bro. Pero lagi lado maglukso-lukso lagi ninyo tanawa ba maglukso-lukso. Maglukso-lukso lagi siya ni, maglukso-lukso ba? 5 minutes and 39 seconds. Presentation. Please proceed. Akong basahan ang Mateo ha, nga akong gisugdan unta to pagbasa, pang giobjekan ko. Mateo 24 bersikulo 19. Ingon dire. Ang gisulat dire nga
Amen. Dira. Pagka makalilisan niya itong mga adlaw alang sa mga masuso, o sa pag-ampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pagkagiyon sa panahon sa tingtugnaw. So kining mao nga kung gigamit inyo kung gibsay kay lukso kuno ni. Pero aron sa pag-aom sa inyong akong gipahid o akong gipasabot nga kamo og si Ellen Goldwife bato pa nga usa ka abortionista nga propeta, haom mo po ni sa iyahang akong gitawag diri og the Seventh Day Adventist pro-abortion matod pa diri atong basahon ang dokumentary kay inyo man jud kong gitugan depends sa mo basahon na to di English ni atong nabaron og Binisaya matod pa diri isuwa ta mao ni ang source ha White Selected Messages Volume 2 detalyado kayo / Washington DC Radio Herald Publishing Association in 1958. G. White, matod ba diri, mga niyang sinulat ni G. White. Kanya, nigamit sa termin, matod ba diri, si G. White kuno, si Ellen G. White, wala kuno siya mo hisgot og terminong abortion. Matod pa sa English. Nevertheless, she talk about almost murdering the unborn. Muna, apan bisan pa ni ana matod ba diri, nevertheless, she talk about almost murder the unborn. Apan bisan pa niya na siya nagisgot kabahin sa pagpatay sa dili pa mataw ang bata. Matod pa niya, sure, ato tiwason, I was against the almost murder of unborn babies. Ato misayon, supak ko nga patyo na ang wala pa mataw nga mga bata. But, I was never against the actual to deign to kill. Apan bisan po apan dili pod kumusupak matod hubas Binisaya. Apan dili pod kumusupak nga patyon sila sa akto. So mao ning tagna ni Propeta Daniel nga gibalik pagisgot ni Jesucristo diya sa San Mateo 24:9 ug ako ning gitakdo sa binuhatan sa inyong founder nga si Ellen G. White o kini ang kasayuran nga akong nakuykuyan. So aron pagmatuod dinhi matud pa ni Kristo duha kung tulo nga magasaksi kana aprobado na. Unya kay Biblia man og ang dokumentary nga akong latag karong panahon na. So mao kani nga igo siya sa akong tema nga ang gipasabot niya sa pinaliyag 3:9 ang mga SDA na. Kay ngano man buhat man na ni Satanas ang pagpatay sa mga inosenteng bata. Matod pa diri makalisang alang sa mga mabdos ni adtong panahon na. So, kay gitagna naman konektado ni siya sa katumanan sa inyong founder nga si Ellen G. White. No? Apan dili kay kanina mo atong gihuptan, aduna pa koy mga dokumento nga unya ra nako padayag kay basin unya mangilmigan mo sa maong mga picture, no? Unya usa pa sad klaro man kayo nga gipasabot diha kamo man gyud na diha sa Pinay 3:9. Klaro kayo nga maigsoon nga dili gyud tinuod mga Dios. Magpakabiyo man gyud mo og sakop sa pundok ni Satanas. Mao bitaw nga ako nagbuhatan og tema ang gipasabot diha kay ang sulod niya nang maong Pinay 3:9 naglangkob na sa pagpanudlo og bakat, naglangkob na sa pundok ni Satanas, naglangkob na sa pundok sa mga Hudiyo. Mao na nga sakto ang imong gipasabot mo direktor nga kani magkadarakas gyud kay tulo man ka gipasabot diri nga mga pundok og tulo may dimensyon ini. So mahawog gyud nga kadarakas nga agi aron masumpay sa mga grupo nga nagpakadiho niini karong panahon na. Niya, ila man kong gijikan kay lagi kuno katagpas tais kan din maong ang bersikulo kay nganong lukso-lukso ko. Mao bitaw kay ang Pinay 3:9 tulo man ka ipasabot nini. Ang binuhatan gibalik na nako ang iyang pagka bakakon, ang pagka Hudiyo, pagka dili Hudiyo,
o ang iyang binuhatan. Sumo na akong ipasabot. Nga mo ito, nag-iskot ko ganihag sabat, kay aron or baboy, kay aron itandi nako sa inyong binuhatan o sa mga tinuod ng audio. Kay kung mo ingon mo, 30 nagtuman seconds. niya na sa audio. So, maigo maging nagtunan ko sa pagtunan sa mga audio. Kaya dili man maka mo mga audio. So, ibig kong sabihin, nagpaka-audio mo. O niya, ari ko sa pagkasatanas. Ang pagkasanas, maul ka di akong sa Matthew. Kasi Ellen G. White, maul gipasabot niya ini sa tungkulan. Kay, siya ba na ko ako ito siya na akong Time, bro. Okay, I think your time is up. Salamat ba? Time's up. Time's up na bala, bro. Bro, Kian. Time. Napaka? Moderator. Okay. So, natapos na ang 10 minutes nga first presentation sa maong affirmative side o ari na sab kita sa cross-examine sa negative side ngadto sa affirmative side. Ready ka na, bro, Kian? Ready. Okay. Ang bro Yolando, ready ka na? Yes, ready na Brad. Andan na kong tumag Brad. Okay. So, ako ang timer ready na usab. So, 10 minutes cross-examine from the negative to affirmative side. Ang imong oras, bro, Kian, magsugod kung ikaw magsugod na sa pagpangutana. Una na kong pangutana, Mr. Yolando. Nakasabot ka ba sa tema nga imong gipabarog? Nakasabot ka o wala? Tubag. Nakasabot ko Brad sa kong tema. Mabitaw akong misokol ko mi update ko nimo og debate aron mapatunayan ako nga nagpabaro ko sa lig-on gyud. Ug nagsabot ko sa mong tema. Kay nakasabot ka man sa tema nimo, pinadayag 3.9 specific imong gigamit. Sa pinadayag 3.9 naabay Ellen G. White diha na o wala? Tubag. Ang Pero imong makasabot ka. Mr. Moderator, akong objection, I have object sa maong pangutana ni Post the time. ako sa Pause the time, please. Okay, pause. ang imong pangutana, babasa ba kuno ang Seventh-day Adventist sa teksto nga akong gipadala. Wa man ko may mabasa, gipasabot man diha. Dili na mo. Dili na mo. Narat, Mr. Moderator, dili na mo. Akong giingon. Wala man ko may Ang akong giingon mao ni paminaw sa. Okay, bro Kian, kadjot lang bro Kian, kay ga-object si bro Yolando. Sige. Your objection, bro. Bro Yolando, continue. Ako ba? Sa iyo pangutana. Kaya ningon man siya, mabasa ba diha sa pinaka-3.9 ang SDA? Ang akong tema, paminawa, wala ko mag-ingon nga mabasa kundi ang gipasabot nga. So naabay gipasabot nga mabasa litra por litra. Ito ba nang pangutana ba? Counter objection. Okay, counter Wala. objection. Paminaw ra bro kay ron makasabot ka sa pangutana ba wala ko mingon da mabasa ba nimo isdi akong gipangutana nimo matud mo kay nakasabot man day ka sa imong tema ang akong pangutana sa pinadayag 3.9 specific imong tema naabay Ellen G. White diha Ellen G. White dili isdi ayo sa abot diha kay mangutana ko nimo da na ay Okay. Ellen G. White mabasa sa pinadayag 3.9 na wala categorical. Moderator's time. Okay, mao na nay akong giingon sa inyo kanina nga maglukso-lukso gyud mo. Yun na, abot mo ilan. Okay, di bro, iyang pangutana since mao naman lang gyud na nahitabo gyud sa inyo ang debate karon. Tubaga lang bro. Kaya magpuntag LNG, right? Ang iyang pangutana is categorical. So, palihog lang tubag categorical as the rule Okay, moderator's time. Timers, please ready. Kung mutubag ka, mag-continue yung mga oras. Tara to ba? Ang ihalaging pangutana, wala man ko magtima nga mabasa bang SDA diha sa pinadayag. Ang ako diha ingon nga. O diha ang mga SDA. Objection. Wala man kasabot si Uncle. Objection sustained, sige.
Angkol, paminaw sa pangutana. Wala mong Nakasabot. kuningon nga imong basahon diha. Ay sa paminaw sa wala kuningon nga imong basahon sa imong tema. Ang akong pangutana maone. Nakasabot man ka sa imong tema pinadayag 3.9 specific imong tema ning gamit kag Ellen G. White. Ang pangutana, mabasa ba diha sa imong tema pinadayag 3.9 si Ellen G. White? Mabasa o dili mabasa? Simple nga pangutana. Palihog tubag. Tubag. Bro, Palihog. Darang tubag. Moderator sa nag-object man ang kaatbang mo patunga sa ako kay object man ang negative. Okay, bro, Yolando. Para masabtan nimo akong utrohon ang pangutana sa ato ang kaatbang para dili ako ang nangutana, utrohon lang ako para nga maklaruhan ka. Ang iyang pangutana nung gamit man kag Ellen G. White, gamit minsan man ito si Ellen G. White, mabasa ba diha sa pinadayag 3.9 si Ellen G. White. So, ang iyang pangutana is categorical, yes or no. Nasa atong rules, ang pangutana nga categorical, kinahanglan katubagon o categorical, apan pwede i-qualify ang maong tubag. So, since na categorical bro, I will impose the rule. And please answer categorical or explain 1 minute. Okay bro? Sayon tubag. Ano ang tubag? Sa sayon kayo ng pangutana. Ato ba, mabasa ba si White? Yes, pinadinig. Siyempre, kay Digil, masulat ang Ellen G. White. Salamat. Siguro, salamat na po. Pagkipag-break. Pero masabot. Nasita, di pasabot. Sumala sa akong dibasa ganiha. Oh, so pangutana. Salamat sa nindot nga tubag. Matod mo walay mabasa ang Ellen G. White pero na ay masabot. Ang Okay. pangutana, kinsa may asag sapaw. Kinsa may nagpasabot nimo nga diha sa pinadayag 3.9 ang gipasabot diha si Ellen G. White. Kinsa nagpasabot nimo? Palihog sa tubag. Ang binuhatan ng Ellen G. White na takdo sa panagna ni Propeta Daniel. Mr. Moderator, objection na po. Mr. Moderator, objection. Objection today. Ang akong pangutana, kinsa. Nakatime posta. Ang akong pangutana, kinsa. Sige bro. Oh, ang kinsay. Okay. Aron masabtan. Ingon man siya nga si Ellen G. White kung nagipasabot diha. Kinsa may nagpasabot. Asa objection pa ko bro, ay sagsapaw. Kay aron masayod ang mga tao ba kay basig ikaw ra gasulti na. Kinsa may gasulti nga ang gipasabot sa pinadayag 3.9 si Ellen G. White. Kinsa ay gasulti? Palihog sa pagtubag. Kung nimo sa pagbasa balik sa 19, tugtan ba ko nimo? Objection. Tugtan ko nimo pagbalik. Bro, Kaya ro matubag. Dili panahon sa pagbasa. Ang akong ipangayo kinsa. Sige moderator. gi-address man gud sa nang mutingog ko. Og dili maghilom-hilom ra gyud ko. Ang pangutana kanang kinsa. So nangayo bro, clarify ko lang bro kung nangayo ba kag pangalan sa tao bro. Clarify ako. Oh, basta kinsa nga lang ginas tao. Okay, so nangayo sa pangalan sa tao sa yung nag-contain ng pasabot. Okay, Sumala ni Propeta Daniel, nakita niya ang talan-aon. O ang katumaran na si Ellen G. White. Natumag na. Propeta Daniel, diya kunik-kunik. Salamat. Matod mo si Propeta Daniel maoy nagsulti. Pangutana, mabasa ba sa basahon ni Propeta Daniel nga ang gipasabot sa pinadayag 3.9 si Ellen G. White? Mabasa o dili mabasa? Categorical na pudtol. Sabot ra ang talan-aon kini. O ang katumaran ni mao si Mr. Moderator, objection. Di na pod kategor mo tubag. Categorical o. Asa. Categorical. Usa ka mo explain. Categorical. Nung sa manis angkol. Ang Okay. akong pangutana mauni. Matod mo si Daniel mo'y nagsulti. Mabasa ba sa basahon ni Daniel nga ang gipasabot sa pinadayag 3.9 si Ellen G. White? Mabasa o dili mabasa? Categorical, tubag kol, palihog. sabot siya apan ko nabasa. Tubag na. Sabot siya apan ko nabasa. Mr. Moderator, wa gyud siya ning tubag sa categorical. Ito dai, tubag. Categorical ang pangutana. Masabot na siya apan dili mabasa. Ano dai? Sa to pa dili mabasa. Salamat. Oh. Sunod pangutana. Sunod tubag. Kay dili man day mabasa nya ingon man ka nga si Propeta Daniel may nagsulti. Ang akong pangutana, kining pagsulti nimo nga dili mabasa. Sakto ni o sayop? Dalang tubag. Pag ito na kung dili mabasa, apan ay masabot, di ako dapitan ng kanto. Kaya masabot man,
So, ibig pong sabihin, naa ang maong ang kininiang si Ellen G. White mabasa. Pinagis pagsabot. Ala, Ano? arang. Sige lang, ato na lang biyaan siya kay wasing mabasa. Pinadayag 3-9 ang imong topiko, bro. Specific pinadayag 3-9. Akong pangutana kol sa pinadayag 3-9. Kinsa man tong nagpakahudiyo, katong miangkon nga sila hudiyo o katong miangkon nga sila SDA? Tubag. Darang tubag. Ang nagpakauli yun, Ah. ito mong kaya nga no, nikupot man mo sa mga pagtulong sa mga video. Oo. Niya mo dyan sikan sa mo. Sunod pangutana, matod mo nga ang pinadayag 3-9 ang mabasa diha nag-angkon nga sila SDA. Kung mabasa nako nga ang nagpakahudiyo da katong miangkon nga sila hudiyo, pilde. Kung mabasa nako wala SDA diha. Kung dili ang mabasa diha katong miangkon nga nagpakahudiyo, mao sila ang sinagoga ni Satanas. Pilde, kung mabasa nako. Pilde. Kung mo nga nagpakauli ho, onya, asa, matod pa rin mo, asa, tatag sa kong katinawan, matod pa rin mo, mabasa rin mo, saan, tulog magkakauli ho. Pilde ko, Pangutana. Pili. Sabi ko kayo na, ikaw pildi. Paminaw ayaw pagbuot nako, kaya ako may nangutana. Putol-putol ang imong internet connection, bro, palihog sa pag-atiman no. Ato sang ipo sang oras kay si Angkol putol-putol dili masagtan ang iyong tubag, palihog sa uspo sa oras. Kung ano nangatawa mo ganyan sa pala Bro, nanghangyo lang ko sa imo. nangatawa mo Internet sa connection. Putol-putol siya. Yeah. Mic test. Brad. Test daw, bro. Mic test. Bro, mic test kaya ang imong internet connection putol. Hello. Copy ka, dili maklaro imong sulti. Okay, Kasi kini. tanaw pa nimo sa internet, sa live. Hello. Signal Okay. defense. Okay, padayon da kay aron maklaro ni. Sige. Padayon ko pangutana ha. Oo, sunod Ang po akong na. pangutana ganina, unsay mabasa sa pinad... Ay, sir, sapaw lagi. Naunsa man ni siya. Muna di ka kasabot sa pangutana. Pangutana na ko, ha? Ang akong pangutana ganina, ang pinadayag 3-9 nagsulti diha nga ang kadto di ay nagpakahudi yung pundo katong miingon nga sila hudiyo. Naingon man ka nga SDA ang mabasa diha. Kung mabasa nako nga ang nagpakahudi yung pundok diha kadtong ning angkon nga sila hudiyo, pilde ka. Sige, let kinay mo magulong ha. O sa Tubag. sige. Ang imo nga ba? Kaya ako sa ginibas Biblia. Putol-putol ay sabi, post that time, putol-putol lagi ang yan sapi giga bro. First the time. Sayang ba ang imong tubag ba? Di madungga na mo. Bro, tarong nga sa imong signal bro. Okay. Okay, Nagkasik. okay. Putol-putol gud jawa. Iyo nimong dita bro. Pasabihan ko Daniel. Remaining time, 5 minutes and 41 seconds. Bisa tanaw nimo sa bro, kuan ko bro, copy ka bro, Yolando. May pangiro, magadian ka, di. Sapi man sapi, di na mo masabtan ang iyang kuan. Hello. Sound check. Hello, sound check. Up. Isang check. Og di ka motubag kay di man mo sapi, pero motubag na kang mo sapi man. Kung madungog ko no ka bro, utroha ko no nga akong gisulti bro, kung okay ba? Liyo ko utro sa akong gisulti, gwapo ang moderator. Sige. Kini. Okay na. Madungog na. Okay ka na, madungog na. Continue bro. Madungog na. Sunod pangutana. Continue ang oras. Sunod pangutana nako. Mao ni. Sa pinadayag Chris Blebe ang mabasa diha. Asa sa sapaw. Sa pinadayag Chris Blebe ang mabasa diha nga ang kadtong nagpakahudiyo kadtong ang pundok ni Satanas kadtong miingon nga sila mga Hudiyo. Uyon kana o supak? Tamba. O yun ko na, basta ka na imong basahon, standard Bible na. Tubag. Tara, o yun ko na, basta ka na imong basahon, standard Bible. na siya. So, sige, basta ka. Assume ko tayo ba? So
Sunod Tulan, pangutana kay uyon ka man di ay nga kadto di ay nagpakahudiyo, kadto ding pundok ni Satanas, kadtong miingon nga sila Hudiyo. Ang sunod pangutana, naa ba kay mabasa sa Biblia nga ang mga SDA ni angkon nga sila Hudiyo? Naa o wala kategorikal? Balik ka na yung pangutana ba? Ako na lang dito ba? Nga kilala lagi nga akong tema, ang ipasabot diha. Nya, ibalik ka sa akong tema. Sunod pangutana. Ibalik naman yung pangutana. Dili, tubaga ang kategorikal. Minguyon man ka nga kadto ra di ay ni ingon nga sila Hudiyo maoy pundok ni Satanas. Niangkon man kana, sunod akong pangutana. Naa ba kay mabasa sa Biblia nga ang mga SDA miangkon nga sila Hudiyo? Naa o wala? Kategorikal, bro. Tubag. Tubag, naa, tungod sa inyong mga pagsunod sa mga Hudiyo nga dili mo unta mo mga Hudiyo. Oh. Tubag na. Matod mo kay naa mabasa sa Biblia. Asa man bro, pwede ba na namong ipabasa sa moderator nga nag-ingon nga ang mga SDA miingon nga sila sinugan ni Satanas o miangkon sila nga mga Hudiyo? Na pwede ba ipabasa sa moderator? Pwede o dili? Darang tubag kay masabot man. Masabot man ang tema. Oy, dili. Mr. Moderator, ang iyang pasalig. Sumala sa inyong pagsunod sa mga Hudiyo. So, automatically nga masabot na kamo na. Okay, sunod pangutana. Ang pangutana mao ni niingon man ka nga dunay mabasa nga ang mga SDA miangkon nga sila Hudiyo kay dunay may mabasa. Pwede ba imong basahon karon nga ang mga SDA miangkon nga sila Hudiyo? Basahan karon di ka mapilde. Kung di mo mabasa, pilde ka. Masa lagi pero naay masabot. Objection na wala ko maingon nga naay mabasa ang SDA. Kapila na tika tubaga. Niingon. Kapila na tika tubaga nga adunay masabot, apan dili basa kay ang tema nako, ang pagsabot man dili man pagbasa sa litra por litra. Sunod pangutana. Wa man tiga pangutan ada ning pasalig manggug ka nga naay mabasa. Mao nang ako kang gigukod sa naay mabasa nga ang mga SDA ni angkon nga sila Hudiyo. Pwede ba nimong basahon? Bro, kay aron mauli ka karon nga malipayon ba? Pwede ba nimong basahon nga ang mga SDA mi angkon nga sila mga Hudiyo? Pwede ba nimong basahon kay naa man ka? Naa man ka. Ako ra gyapon ning balikon akong tubag. Walay mabasa pero nay masabot sumala sa inyong mga binatan tungod sa Yes, pagkupos. salamat. Mga Hudiyo. Sunod pangutana. Matod mo kay walay mabasa nya niingon ka ganina nga naay mabasa asa may tinuod ato pag ingon nimo nga naay mabasa o pag ingon nimo karon nga walay mabasa asa tinuod na pero makaros mga tao asa tinuod Katungog sa akong tubag. Walay mabasa pero nay masabot tungod sa pagkupos ninyo tungod sa mga Hudiyo. Sige nga balik-balik ng pangutana wala ka pangutana. sunod pangutana wa gyud ka kuha ba ato na lang usban na pangutana laino na lang pangutana sunod pangutana nako niangkon ka ganina nga kadto di ay miingon nga sila Hudiyo mauto ang pundok ni Satanas. Ang pangutana nako kinsa may miingon nato karon nga kami mga Hudiyo mga SDA, ikaw o ako? Tubag. Sumala sa kong pagsabot o sumala sa inyong magbunatan mao na nga ang ipasabot diha kamo kay nagpaturingan man mo. Mr. Moderator, wala po nagtubag sa kategorikal. Naunsa man akong angkol. Ang kategorikal, tubag asa, usa ka mo explain. Pangutana na ko ha, usbon ako, paminaw ha. Basig internet connection ra nimo ba? Pangutana mao ni. Ning angkon ka ganina nga kadto di ay miingon nga sila mga Hudiyo mautoy pundok ni Satanas. Kinsa may miingon nato karon nga kaming mga SDA Hudiyo? Ikaw o ako? Tubag. Ako may naingon nga kamo mga Hudiyo. Yes. Ako ingon nga kamo mga Hudiyo sumala sa masabot o sumala sa inyo mga binuhatan. Oh, gibalik lang gyapon ako akong tubag kay gibalik ra sa imong pangutana. Yung pangutana. Sunod pangutana kol. Ingon man ka ganina nga ang kadto di ay mga kadto dayng miangkon o kadtong miingon nga sila Hudiyo mautoy pundok ni Satanas na miingon man ka karon nga ikaw ni ingon nga kami pundok mi sa Hudiyo o nagpaka-Hudiyo man pundok ni Satanas. Kamatuoran ba ni imong gitug-an sa mga tao? Ay sa paminaw sa kining imong gitug-an sa mga tao kamatuoran ni o bakak tubag. Kamatuoran ni Vlad kay nagdala o kumatuoran nagdala man kong Biblia o komentary Mateo 24:19 kamo ni mao gisabot diri. Salamat. Kay kamatuoran man di ay ang imong gitug-an. Sato pa ang imong gitug-an nga kamo maoy miingon nga nagpaka-Hudiyo mi. Uyo na ka nga katong miingon nga kami nagpaka-Hudiyo mautoy pundok ni Satanas. Asa uyo na nasa asam na nimo tekstuhan. Basahon ato sa basahon. Hay asa. Mura
Wala na unsa ayaw ay sa pangitaan naman ng bersikulo nga nangutana ko. Goy, si Uncle. Nalang. Sige, usman ako pangutana. Pangutana. Usman akong pangutana kay aron di ka mag libog ba paminaw nako. Ingon man ka ganina nga ang imong giangkon nga kamo di ay nagsulti nga kami mga SDA mao Hudiyo nya. Ingon ka ganina nga kadtong miingon nga sila Hudiyo mao toy pundok kay Satanas. Kamatuuran man kanang pag-angkon nimo kamo ang pundok kay Satanas. Uyunan nimo ni usupakon. Wala na brad nga. Uyunan nimo ang kamatuuran usupakon nga imong giingon. Tubag. Balik kinagsapaw ta. Balik na pod. Goy, mahurot akong oras ani. Oras. Sige, balikon. Time na time. Time. Tayo na, Goy. Salamat. Time. Okay. Niya na mga kaigalaan, natapos na ang 10 minutos na cross-examine sa negative ngadto sa affirmative. Shout out sa 19 sa kadaghanan nga diya karon nagtanaw og nag-comment sa ato ang live. Ato ang mga viewers. Mayong hapon kay Sir Albert Masias Jr. Okay, so dili lang ko mabasag mga comments mga kaigalaan kay naay mga comments nga pabor sa pikas, napoy mga comments nga ning pabor pod sa pikas. So mahimo ni siya nga appeal ni sa debate, appeal ni sa argumento. So ang mga pangalan lang, ug doon na mo yung mga gusto i-mention, pa-shout out sa tuang live karon, mao na atong basahon. Pero kining mga comments sa mga arguments dili ko lang basahon na. Okay, mayong kinsa man po ni si Pong Tuayla, pasensya na bro, pero di na ko mabasa ni imo nga pangalan mo. Mayong hapon diya kung kinsa ka. Okay, di ko kabasa si mga lan. Sir Kevin Perez na yung hapon. O paligid sa tuang live. Sir Dio Disco, Randy, ayun po sa kanito. O Brother Marvin, Brother Remley, ay panotsis. So, na sila mga kagalaan, o daghan pang mga at ilang mga komentaryo. Comment, no? So, usap, ay kalimot sa mag-share sa pang live debate karon para nga mabless po ang makapaminaw na ining itong debate. Ari na kita sa tuwang first presentation sa negative side, kadasiyan Fidelis. Bro, ang iyo Commissioner Moderator, paki-off sa mic ni Bro Ilando kay nagsabot sila, nadunggan ninyong sabot ba? I-off sa inyong mic, bro, kaya ron di mo sapaw. Nailan, nabagyan nang imong inog pangutana bro. Nadunggan na to, unsay imong pangutana ba? Sige, i-off sa bro. Okay, off sa na to ha. Okay sa. Sige. So mayo kay concern si Bro Kian nga gusto siya ma-excite siya sa mga pangutana man ang niya paminawon daan. Okay. So, Kian, ready ka sa imong 10 minutes first presentation? Pwede. Okay, so atong timer ready na sab kay naka-prepare na sa screen. Okay. So, bro, imong 10 minutes magsugod kung ikaw magsugod sa pag-present. Okay, daghang salamat mga kaigsunan nga nagtan-aw karon maingon mas akong katbag. Daghang salamat Uncle Yanando sa imo pong pagsanong sa atong debate. So nini nga kapunon maigsuon, klaro ginatong nakita kung kinsa gid nang pundok sa Satanas diha. Kay na may gisgutan gis pinadagtris ni di man nato kalimod, pero ang problema kay gipun-an ni Uncle og SDA. Mao mo nay nakadaot diha kay iya man gipun-an og SDA nga gipasabot diha kun SDA nya ning abot siya maigsuon og baboy, abot sa igpapahulay matong ato siyang gi-object kanina. Kang iya gong tema maigsuon kung sa role sa debate ang imong tun-an specific gani ang tema pinadagtris ni o diha ra gyud ka stick sa imong tema. Kay ang mahitabo kung mugawas ka nagamit na ka og mga palasis. Mo man to ang iyang gitrabaho ganina. Pero ato gapon siyang gitugutan kay aron dili masayangan ang iyang natun-an mga igsoon. Pero ato siyang gipahibaw nga sa sunod nga kanang muhatag sa tema kanang kuha na ba kanang dili specific kay ang iya day argumento dagan man bisag asa. So okay ra dato kung wa niya butang pinadagtes 9. Okay ra ko ato nga bisag asa siya maigsoon, mudagan siya baboy, mudagan siya sabado, mudagan siya
Ellen G. White kay wa may specific na teksto. Oh, pero kay ang iyang pasalig pinadayag Trisnoy abi magunyag mailad ta. Abi magud niya mga igsoon kung mailad ta ni ba. Apat lang pod kay bata ta mga tangilaron. Ayo pod. Maigsoon, klaro gid nga si Uncle Yolando wa gid siya kabarog sa tema. Hinoon iyang giangkon nga sila di ay nga mga Katoliko maigsoon maoy pundok ni kamo ni sumpay kay iyan ang giangkon ganina. Kung inyong balikon ang inyong i-rewind ang kanang video, o iyang giangkon mga igsoon nga sila di ay ang pundok ni Satanas niya. Matod pa niya nga kanang pundok diha kamatuoran na ang iyang pag-angkon. O kamatuoran ang iyang pag-angkon maigsoon sa pundok. Kamo na yung magkuhan nanas kay mabasahan na ninyo. Maigsoon bisag asa na to siya gukdon ning pasalig na pud siya, grabing pasalig ning tawhana magigsunan nga ambot wa gining tungha bisag usaba. Ang iyang pasalig maigsoon nga na ako nay mabasa nga Ellen G. White. O bisag i-review niyo ang video na ni angkon siya na agi mabasa ang Ellen G. White. Kisay nag-ingon si Daniel daw. O pasumingla na pus Daniel atong ipangitaan kung resulte bagod si Propeta Daniel nga si Ellen G. White ang gipasabot sa pinadayag 3:9. Wala ko no. O ning wave na pud siya, ninga pud siya nga wala. Kay masabot ra nga si Ellen G. White. Oy ayaw ana kol kay ikaw may upasalig gani ka kol kanang tinuod gyud nga makita sa mga tao ug tinuod gyud nga mabasa sa Biblia. So nakita nato mga kaigsunan nga ang iyang argumento wala gyud mo barog mga igsoon nga ang kana di ay pundok diha nga ganang nagpakahudiyo nga mga pundok ni Satanas dili da SDA. O iya man giangkon nga dili SDA diha. Hinoon iyang giangkon nga mga sila di ay o sila o siya mao ang pundok ni Satanas mga kaigsunan kay iyang giangkon ganina nga ang nag-ingon di ay nga kami Hudiyo mao di ay to ang pundok ni Satanas. Atong basahon na ang pinadayag 3:9 kay bisig bingon nagtumo-tumo lang ko ba. Pinadayag 3:9 na nakuan pag siya na ni guro sa ganina kung standard Bible ba daw ni? Standard Bible ni labaw pa ni standard mga kaigsunan. Awa diri pinadayag 3 bersikulo 9 ingon diri tan-awa sila mga iya sa sinaguga ni Satanas. O kinsa man to sinaguga ni Satanas para pagbasa nga nag-ingon nga sila mga Hudiyo apan dili di ay hinunua managpamakak tan-awa kini sila pag-anhaon ko og pahapaon ko sa atubangan sa imong tiilan. Oh, klaro di ay bro Yolando, Uncle Yolando nga kadto di ay mga sinaguga ni Satanas kadtong miingon nga sila Hudiyo apan dili di ay. Oh, wa pa nako na nagukod nga pangutana sa imuha ba? Nga kung okay ra ba moingon nga kami Hudiyo bisag bisag kuan mi bisag Pilipino, wa pa na nako na pangutana sa imuha. Basin sa sunod nga ribat ako ng pangutana sa imuha. O mana na, nga ari ra ka stick bro Yolando sa pinadayag 3 bersikulo 9 kay specific ang imong tema nga gipasalig namo. Ingon siya maigsuon nga tinuod na sakto na nga kanang miingon nga kami Hudiyo mao na ang pundok ni Satanas. O ning angkon siya na ako siyang ipangutana kinsa sa atong duha ang miingon nga kami Hudiyo ikaw o ako. O ni angkon siya nga siya. O nasabta na to maigsuon nga siya di ay ang nag-ingon nga kaming mga SDA pundok ni Satanas. Nya kung atong basahon ang pinadayag 3:9 kadtong nag-ingon nga sila Hudiyo mauto ang pundok ni Satanas. Anya ang sao man nato mga kaigsunan. Sagasa gid siya mulusot maigsuon. Wa gid siya kalustan. Kay ang iyang tema nagapos pinadayag 3:9. Iya pa kong giingnan mga kaigsunan nga kuan kanang bata pa daw kuno pagpanton daw niyang pagsukol sa kuha maigsuon. Og ang iya gyud nga tema nga ipamatud-an 3:9 yang iyang isulti was 3:9. Lisod na mga kaigsunan kay matod pa sa inyong pare nga debatidor si Father Darwin Gitgano nga all opinions are equal without evidence. Okay, wala ebidensya equal ra gud na imong pagsabot diha. Iwa man gay ebidensya nga ang pinadayag 3:9 SDE ang gipasabot diha. Sa sunod maghimo kag tema kanang naanay katin-awan nga moabot ka og lain nga mga sitas mogamit kag Mateo. Biblia unta ang imong gipamatuod diha. Dili lang ka mopokus sa pinadayag 3:9. Sumala sa mabasa sa mga teksto sa Biblia. Nga na unta to nga pagka-deliver o pagkahimo nimo sa tema. Kol kay naalanganin man ka. Tanawa imo na nung kontraw ng moderator gina imo na inawon nga bias nga ang moderator igo ra pod represent mga igsuon atong klarohon sa role sa debate. Ang role sa debate nga among gikasabutan mga igsunan dili mo gawa sa tema. O yan ning gawas naman siya matong ni object ta. Pero ang atong pag-object mga igsuon
dili ingon nga mahadlok ta sa mahadlok ta sa kanang iyang ihatag nga mga argumento. O mahadlok daw ta, mao man iyang ingon. Dili na sa ingon nga mahadlok. Ato lang gisunod kung unsa ang proper nga debate kay basig matiguang ra ta sig debate nya wa ta kahibaw unsay proper rules sa debate di nam ta kahilwisan eh. Mga kaigsunan, naklaro nato hinuon kung kinsa gid ning pundok ni Satanas. Naklaro gid nato karon nga kahaponon kung kinsa ang pundok ni Satanas mga kaigsunan. So iya man gud nga gigamit ang SDA nga kung imong bali-balihon pagbasa ang 3.9 mga kaigsunan sa pinadayag, wa gid ang SDA mga kaigsunan. Sa to pa kay iya man so siya ray kuan mga kaigsunan, siya ray nakasabot ani o siya ra gid ang nagpasabot ani. Di man may motuo kung ikaw ray mo pasabot kung walay ebidensya. Matod pa sa inyong debatidor nga pare, equal ratanan nga opinion kung walay ebidensya. So, sa sunod mo pa matuod ka kanang naanay ebidensya nga ang pinadayag 3.9 mga SDA na o suportaan mo tekstos Biblia nga kanang pinadayag 3.9 SDA ang gipasabot diha megson. Nya ang iya gud basihan mga kaigsunan nganong nagpakahudiyo tungod sa pagtulunan kuno sa mga Hudiyo. Man yung ingon. Pagtulunan din na sa Hudiyo ng sabat mga kaigsunan nga kanang sugo man na sa Dios o gihatag ngadto sa mga Hudiyo o di po pasabot nga gihatag sa mga Hudiyo wala na apilag sugo ang mga dili Hudiyo kay lahi ang hatag maigsuon nahi po na gitawag og gisugo. So alang manas ng tao. So mo na yang basihan mga kaigsunan nga nagpaka-Hudiyo nan kung inyong doktrina ato pong tan-awon lakbitan nato kung naaba po yung mga doktrina sa Hudiyo daghan oy kana dayong pagkulit og larawan ang ilang basihan diha mga kaigsunan kana mang diha kerubin nga ang gisugo dia mga Hudiyo raman naabagoy mga Katoliko nga gisugo dia wala mga kaigsunan o ila man ang giadap mga kaigsunan so nagpaka-Hudiyo pud mo o di ba kanang pagkapare sa mga Hudiyo raman nya inyo man giadap nagpaka-Hudiyo pud mo o dili na mao igsuon ang gisgutan diha nga sinaguga ni Satanas kadtong miangkon nga sila Hudiyo pero dili dili sila Hudiyo niangkon na silang Hudiyo maunay sinagoga ni Satanas ayaw i-apply ang doktrina igsuon ilando kay aron ang imo nga tema nga mobarog gyud og maayo na pinadayag 3.9 SDA pangitaan nimo og suporta o ebidensya igsuon nga apil ang SDA niana nga gisgutan una ay SDA diha sa pinadayag 3.9 pero mga kaigsunan atong nakita nga wala gyud say mabasa diha maigsuon nga SDA, ning dagan sa Ellen G. White, ning dagan sa baboy, ning dagan sa igpapahulay, naluoy ko mga igsuon kay ang pinadayag 3.9 walay SDA yang gipasalo. Ang iya dayong giandam nga presentation baboy di ay dili day kining pinadayag 3.9. Ako singing nga atras na lang diha sa imong tema nga pinadayag 3.9 kay ato ta mag-debate sa baboy kay aron mahuman na ni. Kay aron makita gid niyo kung kinsa gid katugan sa tinuod mga kaigsunan, kung kinsa gid nagtugan biblically o grammatically mga kaigsunan. So sa sunod dol nga kanang ang ato nga presentation nalan mohaom sa tong tema kay naa man na sa role siya sa debate mga kaigsunan. So okay, daghang salamat timer. So mga kaigsunan, naklaro na to nga wa gid siya kapabarog sa tema hinuon. Kung inyong reviewon ang video sa niagi niangkon gid siya mga kaigsunan nga siya mao o sila mao ang nag-ingon nga kami nga nagpakahudiyo nga mga SDA sakop ni Satanas og nasayod ta nga kadtong miingon nga sila Hudiyo apan dili diay mauto sila ang pundok ni Satanas mga kaigsunan. Og mayong hapon natong tanan hinaot nga nalamdagan og natin-awan ta balik nako sa moderator. Daghang salamat. Okay. Alright, so time is up. Atong nadungog ang first presentation sa negative side og mag-proceed dayon kita sa cross-examination sa affirmative ngadto sa negative. Ready ka na, bro? Yolando? Okay, Brad. Ready ako, Brad. Okay, ready na atong negative sa pagtubag. Okay, unang pangutana. Okay, Ang tubag. let's continue. Proceed. Unang pangutana. Tinulod ba Ang tubag. ini nga kamo mga Kristiyano ug dili mga Hudiyo tubag? Ang akong tubag mao ni klaro gyud nga kami mga Kristiyano nya imo ming gipasuminglan nga kami nagpakahudiyo. Nga imo man giangkon ganina nga wala di ay mabasa nga kami nga mga SDA miangkon nga kami Hudiyo. Sunod Okay. pangutana. Tama sa mga tubag. Sunod pangutana. Tinulod ba nga mga Sabbath keepers
Ang mga audio parehas ninyo? Ang akong tubag mao ni objection sa akong Mr. Moderator kay ang gamit sa sabat keepers ta pod. Ang iyang team pinaday Chris Nuibe. Ipagtan ko nimo ganiya o niya. Nako objection Mr. Moderator. Okay. So, Gitog Oh. sa objection ko, bro. Mr. Moderator man ang objection nagisgot sa sabat. Nga Oh. among team ang SDA maoy gipasabot nga kanang maoy gipasabot nga pundok sa tanas das pinaday Chris Nuibe. O diya sa focus diya sa SDA nga pundok ni Satanas. Ngano mo tanan sa gisabat nga lain naman pud nga tema. Nitag O, di ba? ito sa pirmira ko pangutan na tinuod ba kini nga kamo mga Kristiyanos? Ito bagka og dili mo mga dili Tinuod ito bagka. Tinuod. Karon ako pungod sa pangutan na tinuod ba nga mga Sabbath Oo. keepers kamo? Abot na magagsabat nga ang imong tema pero ato na lang natagad pagtagad. Diyan gamo diyo. Ni abot. Mo. Ako lang nang gi pasunod maong pangutana aron pagsumpay sa akong gipangutana sa Carmiro. Ya, Objection Mr. Moderator. Egyptian abot. sa objection ani. Asa paminaw sa kay mo-object ako. Ang imo laging tema ayaw biyae. Kaya ron di ka mapildi ba ayaw biyae. Ning abot naman kag sabat nga ang imong tema pundok sa SDA mao ang pundok ni Satanas. Ako Ara ka po sa pundok sa SDA nga pundok ni Satanas ayaw abot og sabat kay lain na nga tema magdebate na sunod kung ganahan ka. Ako doon ako encounter objection na. Wa ko magpadako diha sabat. Akong gipadako diha ang inyong pagtulungan o pagtulon sa mga diyo. Imo man kong tabunan sa sabat nga ang punto nako diha ang inyong tinuan, ang inyong ginbuhaton o gibuhaton sa mga diyo. Akong pagutana tinuod ba nga mga sabat keepers kamo sama sa mga diyo. Palihog ko ba? Ilan daw? Palihog lang ko og specify sa imuhang pangutana para nga matubag og direkta sa atong Kung specify Brad. Hindi sa mangutana ka nga kinahanglan pag sabton sa negative side, murag isod na siya kay dapat specific imong pangutana. Sige, lihog lang ko proceed, bro. Record Daniel. lang sa imo. Nasunod ba na sa pinadiyag Kristo nga nagpakaudiyo? Aron ba nga malimpyuhan ba inyong pagtulunan ba? Tubag lang. Kaya kung di ninyo yung tubag, ang mga naminaw, makaibaw na noon. So, dipin sa ginoo kutob sa inyong mahimo. Akong pangutan ha, Ang imo kong pangutana out of topic namantay kanang balaod nga gikasabutan ang out of topic di gid siya pwede. out of Out of topic, topic man ang imo misgo kag sabat. ang Out of nagpakahudiyo, topic. ang pagkabakakon, ang kulong na nagpapagod. Dili yung Diya ha, moderator time para nga makaproceed ka. usap disgutan ini. Sige na lang aron mo proceed ta kay di gid siya mo kuan ba. Basta Di gid siya lagi. mo subay sa tema. Moderator's time sa bro. Ako sa bro. Tutulis pagkaluyo. Sige, wa man koy libog kasabot kol. Basta sunod. Sa atong role na o musubay sa tema dili mo likay sa isyu. So ako lang ipahibalo ang manong debate na to. Ang inyong tema ng God, although ganiha ra gyud mo nagsigig yung ang role ba. Ang tema na Nasunod pa nasunod na sa Pinay Kristo Ibi. Kaya tulo lagi naglangkob ni sa pagkabakakon, pagkaminto sa moderator mo, okay, presenta sa mga pangutana, di ka mo ginag mo. Paminaw sa moderator. Naong saman si Uncle. Minaw. Sige, proceed. Oh, di ako na. Sige, kani order kong pumunta na imong gitawag kung kamo ba mag-Kristiyanos o dili mo din ito baka oo, mag-Kristiyanos kami. Now, sun pumunta na. Kay mag-Kristiyanos makamo, tinuod ba kamo nga mga Sabbath keepers? Imo pang gi-objectan. Nga parehas, ganun i-object pa. Sun pumunta tulong pumunta na. Oh. Sun pumunta na tinuod ba nga okay, lain na lang kay basin yung manyag ora gyapon kay bati paminaw no. Kaya object sa ko ninyo. Sunod pangutana, tinuod ba nga mga nga nagtudlo mo sa kamaturan o dili bakat? Kay apel man eh. Bakat man gisto taga sa Pinay Kristo Ibi. Tinuod ba? Nagtudlo mo sa kamaturan o dili bakat? Ang akong tubag nagtudlo gid mes kamaturan. Oh. Okay. Kung mag-adventista ka bro, masabtan gid nimo nga nagtudlo mis kamaturan. Pero kung magpabilin ka sa Katoliko, dili Dali, gid anak. mo masabtan. Mao na nga Dali, anak. pag-adventista na bro. Tindali ka to ba? Sunod pangutana. Oh. Kanang Pinay Kristo Ibi o yun ka ana nga
pinuhatan na niya na nga kanang gingon nga mga bakakong yawanon na kimiuyon ka man nga bakakon ug yawanon I mean susud pa ko na oyon ka ba nga usa na niya na si Ibon Bigay yung founder pwede ko sa diya. Digid ko mo yun, kaya nga naman, wag gid kay mabasa. Imo nang giingon gay nang away mabasa. Imo nang giingon kon gay nang away mabasa. Okay. Ay sag sapaw, kay na ako itubag. Ang imong tema pinadaytos DB imong ipasangin ni Ellen G. White nga ingon ka gani na walay mabasa nga Ellen G. White diha, ikaw na nag-ingon nga walay mabasa Ellen G. White. Ang diskutan sa pinadayag Chris DB ay sag sapaw kol. Napakoy 1 minute, di mayong mananapaw di nakasagag langit kol. Ang giingon das pinadayag Chris DB nga kadtong miangkon nga sila Hudiyo, mauto ang sinagugan ni Satanas. O mao na gisulti ayaw pun Ellen G. White ko. Paman miangkon si Ellen G. White nga siya Hudiyo. O sunod to na. Kana imong giingon nga sila to ang mao ipasabot niya sa pinadayag 3:9 sila to. Asa na nato siya? Sila kadto. Mr. Brother, wala ko miingon nga sila kadto. Na ako ipasabot nga sila kadto nga akong giingon nga kanang miingon diha nga kami Hudiyo apan dili di ay. Pangutan-on ko nimo si kinsa to, wa may gisulti diri sa pinadayag og si kinsa to sila. Basta as long as miingon ka kami Hudiyo apan dili di ay. Sapaw na pod. Ako bitaw lang Ay sapaw ka na koy 1 minute bro. Sige sulti na lang, sige. Ikaw mi dito kinsa dito imong gimensyon. Di pangutan na ayaw pagwali. Si kinsa to imong gimensyon ba? Ug sila to basa kung unsan dito ha. Pareho ko tubag. Si kinsa ang akong gimensyon, ang giingon diha sa pinadayag 3:9 wala ko maingon nga si kinsa akong gimensyon. Ang akong giingon nga kadtong miingon nga sila Hudiyo apan dili di ay. Ay mo naman ang giangkon ganina nga wala day kay mabasa nga kami mga SDA miingon mi nga kami Hudiyo. Imo nang giangkon nga ikaw mao'y miingon nga kami Hudiyo. Ikaw man nagsulti ana. Bro, tanangita ko nga. Sunod to. Asa na mo nabasahan? Das pinadayag 3:9. Akong tubag, klaro anang pinadayag 3:9, mangutana na po kag asa nimo nabasahan. Ang mabasa sa pinadayag 3:9 mao ni. Unsa naman ni siya oy? Ang mabasa sa pinadayag 3:9 mao ni o. Nga atong basa na. Tugutan kini mas magbasa o mangutana na lang ka. Sabi basa. Basahon. Niingon diri sa pinadayag 3:9 o. Tan-awa sila nga mga iya sa sinaguga ni Satanas nga na nag-ingon nga sila mga Hudiyo apan dili di ay. Mao na nakasulat. Sunod pangutana, kay aron di ka maglibog ba? So napangutana kay matud pa nimo natug-an mo matuod og dili gayud bakak ang inyong pagpanudlo. Lain sa ding pangutana pero lagmit o chicken sa duani. Tinuod ba gini? Lakbit sa niya. Murag ambak-ambak gini. Kaya ron gyud pagmatuod terus matuod. O ba gini nga si Elijah sa ka propeta sa Dios? Natug-an ba mo siya? Abot ta po kag prophet. Kami na sa objection Mr. Moderator. Niingon na po ka nga, tinuod ba nga si prophet, si Elijah White, propeta sa Dios, lahi na po nga tema. Pamatud ato nang buhatan nato ng tema, daghan na nimong tema gibuhat oy. Kanina gibuhat kag tema nga. So, kailangan mo depensa gyud Lahi kay na po nga tema. Paningkamot nga makapangutana ka sa pinadayag 3:9. Ay ka pala ka kay magtima ta ng Elijah White. wow, Sige, sunod pangutana. pangutana. Tinuod ba gyud nga kamo wala magpakahudiyo? Tubag. Akong tubag tinuod oy. Nga naman. Ikaw ni nag-ingon nga walay mabasa sa Biblia nga nag-angkon mi nga Hudiyo. O kinsa man day itong nagpaka-Hudiyo? Kadtong miangkon nga sila Hudiyo. Ikaw ra gani miingon nga kami ang Hudiyo na matod mo nga kadtong miingon nga sila Hudiyo mauto ang sinagugan ni Satanas. O ikaw ra nagsulti gid ana. Kamo mapresent. Di na mo na kinahanglan pa nga. Sunod pangutana. Ang dala sige pangutana balik. Sa Pangutana pangutana sige. Manaman natubag naman nimo. Sunod pangutana. E matod pa nimo. Sunod pangutana sige. Dili mo mong Hudiyo. Karon, ang ako pangutana kay dili man kamo mong Hudiyo. Ngano mi sunod man mo tulo sa mga Hudiyo. Ano ba? Pangtubag dili basihan nga mosunod kas pagtulon-an sa Hudiyo. Hudiyo na pug ka. Unsay basihan nga nagpaka-Hudiyo ka? Pinadayag 3:9 kadtong miingon nga kami Hudiyo apan dili di ay wala man miniangkon nga Hudiyo. Ako kang gipangitaan ana. Nga naa ba kay mabasa sa Biblia nga nag-angkon ang mga SDA nga sila ay sagsapaw lagi na sa mga man makadaot nato lagi ron.
Ay sapaw kana koy 1 minute dili maayo ang mananapaw Uncle Yolando. Paminaw ha, paminaw. Ang imong giingon nga kami nagpakahudiyo, dili na tinuod kay wala kay mabasa ana nga nag-angkon ang mga SDA nga kami hudiyo. Ikaw rin nagsulti nang walay mabasa. Sunod pangutan. Kana pre. Sapa. Hindi mo maklaro pagtubag ha. Okay, matod Klaro ay di lang nimo dawat. Sige sunod pangutan na. kay mong tubag. Ako pangutana ba? Wa gyud mo igo gyud ako pangutana. Oh, nagkomentaryo na pug pangutan na. Ay, pag sapong, tinuod ba gyud nga kamo? 3 minutes na lang. Tinuod ba gyud kamo nga kamo wala mo sunod pagtuluan sa mga Rio, paliw og tubag. Akong tubag ana, mauni. Wala gid mi misunod sa mga Hudiyo oy. Nganong sunod may Hudiyo nga? Sama ang object. Misunod lang. Dili sunod. Misunod ba? Na kay Mo misunod sa mga pagtuluan sa chapi ka misulod, unsa man misunod. Chapi man ka. wala ba mo misunod sa Misunod. Sunod akong tubag. Wala gid mi misunod. Nganong wala mi misunod? Kay wa man sila nag-una namo nga mosunod mi nila. O ang among gisunod ang pagtulon-an sa Ginoo nga naa diha sa Exodo nga pantayan ang adlaw papahulay mao nay among gisunod. O ang musupak ana mao ang kaaway sa Dios kay supak man. Pero kami nga nisunod sa sugo sa Dios, katawhan din mi sa Dios mao nang pag-adventista na aron kauban na ka sa musunod. Sunod Sunod pangutan. na. Pare mo, wala mo musunod sa mga pagtulunan sa mga Hudiyo. Namakakani, kamamakak. Wala gid ko na makak. Akong tubag, wala gid ko na makak. Kaya nga naman, ang among gisunod nga pagtulunan sa Dios. Wala kay mabasa sa Biblia nga ang pagtulunan sa mga Hudiyo supakon o sundon. Wala kay mabasa na. Kundili ang pagtulunan sa Dios maoy among gisunod. Ang mga Hudiyo igo ra pod gasunod. Manang kung gusto ka mosunod. Ay sayo sa grapa, manang kung gusto ka mosunod pag-adventista na kol. Sunod pangutana. Sunod pangutan na, imatod pa nimo, wala mi mo sunod. Kasi klaro na kay ba? Sunod gid mo. So klaro na. Sunod pangutana ayaw wali. Komentaryo man ka, sunod pangutana. Ang mga tao na lang mo timbang-timbang. Matod pa mo, natukan mo siya. Matuo. O, wala pa. Sunod pangutan na. Ah. 10 minutes na lang. Pangutan na, Brad. Sige, pangutana. Pangutan na. Wala mo magsunod sa mga balaod, sa mga Hudiyo. Kaya lagi, dili mo mga Hudiyo. Kundi, tuman ra mo sa suko sa Diyos. Karon, akong pangutana, ang balaod sa Diyos, kinsa may katagan ning balaod? Ang unang sama ni ning sabat. Oh, buto bukuan sa kani. Kinsa katagan ani? Asa? Ang okay mo, baliw mo tubag. Tubag, ang gihatagan anak tanang tao, apil ang Hudiyo kay tao mang Hudiyo. Pero ang imong isyu nga pagsunod, ning sunod ang mga Hudiyo, ning sunod pod ang mga SDA, ikaw ra gyud Yolando ang ning supat. Mauna nga kung gusto ka maapil sa musunod, pabautismo na kay aron daghan na ta nga musunod sa sugo sa Dios nga gihatag ngadto sa Hudiyo nga mao pay gisunod nato nga Magdaleno. Sunod pa tayo. Ang mga Hudiyo na kay kadto, nganong ni sunod ba man mo sa mga balaod sa mga Hudiyo, di man mo mga Hudiyo. Nganong nisunod? Tubago na to. Tubago na to. Nganong nisunod? Nisunod me kay kadtong gihatag nga sugo sa mga Hudiyo. Sugo to sa Dios, dili to sugo sa mga Hudiyo. Mao nang gisunod namo ang sugo sa Dios, nya ang mga Hudiyo ning sunod pod. Manang sunod na pod kay para daghan na ta nga nagtuman sa sugo sa Dios. Okay, time. Okay, tayo na. Sama na oy, sama na tinguga. Ura Jol. Okay, natay bata nga kauban ha, atong timer. Bata to bata. Sorry. Apo guro na niya mo timer. Okay, so shoutout sa mga viewers, mga kailangan. Nindot ni di ay kuan ba kanang active nga mo hatag og comments ato ang live pero di gyud mabasa niya pangalan, di mo mabasa og Chinese. Kung Chinese bani Korean, bahala na mo niya. Pero na siya gipa shout out. Ingon siya, asa man to yang ingon nga shout out ko no. Wala na ako nakita. Kadyat lang ha. Okay, di ay yang shout out sa Mr. Moderator, pa shout out kay Uncle. Wa ko kay ilang 15, wala man niya ingalan og kinsa ning Uncle.
Pero niya, Mr. Moderator, pa-shout out kay Uncle. Pakiingon na burn kayo siya. Oy, maulaw na dyan ko, anak. So, wata kailan si Bro. Kasi So, wala Uncle, doon, shout out dihan mo. Yung bata, paghilom na lang bata, oy, pagtimpla dito, hindi sa imuhang mama. Okay, shout out sa kang may hapon sa kang ito ni. Brother Rimley, Brother Albert, kay Brother RV Palermo Digamo. Magdigamo na ta. O kang Sister Jane Labaho Makilang. So, nasa suggestion, mas nindot kong Zoom ang gamit para dili mo sapaw kay naay mo storya kay ang admin raman ang mo unmute. So, wala pa gitay kuan karon kay cellphone ratong gamit mga kuan. So, wala pa kitay laptop. So, kung naay maka-sponsor, sponsor laptop, makakuha na ta. Okay, kang Brother Marvin Kaari. So, may nga po na Brad Marvin. Si Bro Marjo Lariobis. May nga po na sab. So, proceed kita sa ito ang second presentation, ang rebuttal, second part, ang rebuttal stand. At ito sa 10 minutes. Lagi, na ang inyong katabot lagi bro Yolando, nabatian lagi ni Bro Kian hindi na ma-excite ko Kian. Okay, Bro Yolando, ang 10 minutes, ready ka na? Batian ako ba? Sige, Brad. Okay, 10 minutes nga rebuttal stand. Rebuttal for 10 minutes. Bro Yolando, magsugod ang imong 10 minutes kung mo sugod ikaw sa pag-sulte. Ya bada kay ako pang ibalik ang atong tema kay aron gid masabtans mga minaw og labing nananaw karon ya git trabaho dire way suga so maglisod jud ko ani no kini atong balik ko atong tema kay naginapos naman ta kanang mga sakop sa pundok noibiha kanang mga sakop sa pundok ni Satanas nga nagpakahudiyo mga bakakon kana sila o padaolon ko sila kanimo aron paludon pagyupo. So nag-mention kini siya Brad nga ang iyang pagkabakakon, ang pagka satanismo o ang pagka nagpakahudiyo. Kay nagpakahudiyo god so mao na ang gibuhatan og tema nga kamo na kay makita magyud nato sa inyong mga binuhatan nga ang inyong gisunod mga pagtulunan sa mga riyog sama niya ng dili pagkaon ng karning baboy. Sa mga Hudiyo man ang pagtulunan. Sama niya ng pagsunod sa adlaw sapat. O mga Hudiyo man na. O niya, ang yataga na niyang balaudon na, ang gadto mga pure mga Hudiyo, dili man ang mga hintil. Niya, kami sukol man kaniyan eh. So, mo na nga, magkadarakas gini. O niya, lain pa sa kung nagpamatuod, kay aron haom sa binuhatan sa pinadik receiving nga sakop ni sa pundok ni Satanas. Kay ang binuhatan ni Satanas, dili maginayo. O niya, niko dito sa dokumentary ni Ellen G. White nga usa ka abortionista gani ni oyon man siya o gini dokumentary man dito ni natabo sa gawas nasod nga nikabat og 46 milyones ka mga bata nga gipang-abort all over the world. Sukad pa ni atong panahon na diin giaprobahan ang abortion. Gani karon gibalita man karon nga bag-o diha sa sa dito sa gawas nasod nga nagrally ang mga tao dito nga stop na ang abortion. Tinuod kini. Sa to pa nagpasabot ay nga agkatong akong gibutyag day tinuod kadto. Onya sa Mateo 24:19 nagisgot man nga si Kristo nag-ingon matod pa niya yang gisubli ang talanaw ni Propeta Daniel nag-ingon man pagka makalilisan ko niya niadtong panahon na alang ni adtong nagasapat. So lik-on og akong gipabarog og dokumentary og biblical pagyud nga ang buot ipasabot diha mao ang inyong founder nga si Ellen G. White. So sorry kami igsoon nga mao kini pagsabot sumala ra sa akong nabasa sa Biblia o konektado sa imatan diha sa dokumentary nga akong diha sa Anang nawala excuse me sa nawala tong timer
nang nawala tong timer ba? Basig. Okay. Aysa bro ha. Kaya Aysa po bro ha. sa itong timer, no? Nawala nawala tong timer. Kasabaan siguro to sa amahan, tong bata to. Kasabaan guro kay nawala man. Tawagan na to balik. Ah, sige sige. Pasensya na bro, ilan do nga na-interrupt ang imong kuan. Nawala atong timer bro. Wala tayo. Hotdan siguro Kuan to. lang. Nautdan guro tuglod kay ako lang gi kuan ang timer ba kay basig moabot tag alas 6 gabi diri. Ang paabot tas timer. Ano mo lagi? Wa. Nawala ang timer no, nawala. Murag wala gyud atong timer ba? Murag naka-off gyud. Kinsa mag-volunteer diha? Dere si Timer? Brad. Dere si Brad, si Carlo. Is Pila nag-timer ka kaniha, bro? Wala pa time. Putangin na lang ng mga 6 Imong minutos. pagkato. Kaya minutos ang Sige, 6 minutos. Kaya si mga bro yan, 6 minutos. ah, sige lang, oh, sige. O sige, 6 minutes bro, J. Carlo, okay ra? Isa bro, kaya ko na kong time. Sa cellphone. Ma'am Gina, okay na ma'am, mag-timer Ma'am Gina. Ma'am Gina, aron ma-share screen. Oo. Kaya monitor ko sa tuwang live. Dili ko ka share screen. It's available, please. Bro Richmond. Bro Richmond. Na. Yeah, Masters. Pwede ka mag-timer, bro. Isa. Timer, sige ka dito sa. 6 minutes. Kuan, start sa 6 minutes. Start. Okay, mga ito. Okay na? Sana? Wala pa. Share screen share screen. Okay, sharing the screen. Laptop na ba? Edit lang kay natay ano sa screen para nga nindot gyud. Bilang 6 minutes. 6 minutes, bro. Mo na nga akong Sige. what Timer ba? mga cute o mga boses. Mo na. Bisag cute basta cute food. Mga cute na. Tut meeting os Ma'am Gina para pati pareho mga cute. Okay, samtang gina-prepara ang Dili ko ma. sige, larga. Okay, larga na. 6 minutes. Okay, lang ka. Sumala sa ablihan nga dokumentary. Si Richmond, nag-timer. O sumala sa dito sa kita sa gawas na so. Kaya ng mga tao dito nagrally. Next is. Grego. Copy na, nawala na si Bro Ilando. Bro Ilando, signal defense. Signal na. Bro Ay. Ilando. Wala ka ba? Wala na kay load, bro. Na. Bakit naman ba? Nanggahi. I-pause ang oras. Bro, sa oras mo. Palagi. 5 minutes na to ang gihatag nga extension pagkaabot kay Brother Richando. Okay, bro, Kian. Tagaan exact na lang ato 5 minutes nga rebuttal and then ma-close na kita sa tuang. Sige. Bro, lihog ko set sa time 5 minutes. Okay na? Magpugod ang oras diyan matulog sa Kian. Sige bro, Okay. 5 minutes.
Okay, salamat mga igsoon. Naagid ta karon sa pangitabo nga wala na to damhano nga mawala ang ato nga kaatbang. So siguro nautdan siya sa MB, siguro pod nang wala na siya load or na-expire yung load. So kasabutan na mga Bro, punta ka doon sa imong iro, bro. asa ako sa ibitay, asa Sa Baabo Zero eh. saba kang Pakipost sa time kaysa bang iro. Asa ba ako sang kanon? Tagay nagpag-bukod. Gitugnaw ning ulan man gud. Bitaw iro na sa silingan bro. Nya dako ra ba kay nang iro mahadlok man tamo. Kadayan na lang ko. Hingara naman nun na natong gisigutan ang iro. So mga kaigsunan, di na to mahay o mabasol nga nawala ang ato nga katbang. So mga igsoon, ang ato nga pag-object ganina, dili gito paglikay mga igsoon, kundi pagklaro to. Kay sa amo palang chat daan ni Uncle Yolando, ako nang giklaro sa iya nga sigurado na bagayod siya sa pinadayag Tris Navy specific na tema, dili na ba niya nasumpayan. O iya man iya man kung nang alibay na pug ka kay aron manalaw ka o man yung sulti nako pero sige lang kay mao man gid pero pag actual na mga igsoon ang nahitabo abot na siya og sabat, abot na siya og pagkaon. Wala man na sa tema, naman sa roles. O kung di siya ganahan na iya untang giwala tong roles nga okay ra bisag asa nga tema. Kay ang roles dito dili gyud ka pwede mo gawa sa tema mga igsoon og sa bisan kinsa nga debatidor imong pangutan-on once nga specific ang tema, specific ka pod yung isgutan. Pero kung dili general ang tema, way problema sa pag-asa mo mga bot. Bisan pag mga bot mo dito sa pinakatumoy-tumoy o ana mo ay magbuot ninyo ana. Pero kay specific ang tema magigsunan pinadayag Tris Navy. So naklaro na to maigsoon nga ang iya gid nga tema wa gid pod mo barog. Hinuon iya nang giangkon nga siya di ay ang miingon nga kami Hudiyo o kanang moingon magigsunan mao na ang pundok ni Satanas mga kaigsunan. So dili na to siya kuana na kung mao gina iyang stand, mao gina iyang barog nga pasiminglan ang MSDA. Basta makigsunan wala gid siya nabasa sa Biblia, bisag asa na siya mabot abortion na, mabot na siya sabat, maabot na siya pagkaon. Okay, wala gud siya mabasa makaigsunan nga SDE ang gipasabot diha. O pag angkon niya ganina nga naa kang Daniel, naa si propeta Daniel nagsulti, iya na lang siguro to nga kuan ba nga alibay sa tuwa kay pag-utro na tong pangutana. Ningon naman siya wala na kunoy mabasa. So makita na to nga sudgawas iyang argumento. Mabitan na akong gingon sa iya magigsunan nga ang imong tema gid kinahanglan gid nimo nga imo gud nga obserbahan og tun-an mga kaigsunan kung asay buslotan na kung angay ba siya ni garon kung angay ba pud siya ipamatud-an mga kaigsunan. So ang iyang tema wa gud niya na pamatud-an, wa gud siya kitag ebidensya og matud palagi sa ilang pari nga all opinions are equal ra mga kaigsunan kung wala ebidensya. So nasayod ko nga kini si Uncle Yolando debatidor ni siya nga tinuod maigsoon og motug-an pud ni siya sa tinuod. Mana nga inigtug-an sa tinuod karon nga dili day ang SDA ang nagpakahudiyo. So iya ra day tong pasangil sa ato maigsoon siguro nani siya kasuko nato nga mga SDA. So ang ato lang buhaton nani ato lang yang po si Fernando nga makasabot sa kamatuoran maigsoon og kana nga kasuko dili na niya nabatunan maigsoon. Kay sa bunga na siya ang pagkatawhanon mga kaigsunan. So kung namoy kalagot sa SDA maigsoon palihog lang atong sabutan maigsunan kay ang moadto og langit kinahanglan nga na ay pagsinabtanay og ang gusto og langit mga kaigsunan magkahiusa ta diha kang Kristo mga igsoon. So dili na to ingon nga maayo lang tas logic o manang atong ipamatuod ng tema ha, dili na mga igsoon kun dili motug-an tas tinuod kung unsay nakasuwat sa Biblia grammatically, contextually mga igsoon. Kay kung imo ra kawaling opinion diha man ta malisod mga igsoonan jud. Kay wala naman ka nagtug-an sa kamatuoran ni ana. So kay kita naghando man tag langit kitang tanan nagpaabot man sa atong buhi nga Dios usar ka Ginoo ang atong gituuhan mga kaigsunan mo nang magsinabtan na ita. Ang atong sabton nga kana di ay SDA nga imiyang giingon nga gipasangil dili na tinuod. Mao na atong sabton mga kaigsunan og nang hinaot ko nga do na tay nakatunan karon nga debate maigsunan. Wala mi nakig-debate aron makiglalis maigsunan kun dili nakig-debate mi aron ipahibaw sa mga tao ang kamatuoran maigsunan. Dili pinagi sa logic or sa inyong mga rasones kung dili pinagi kung unsa gay nakasulat sa balaang kasulatan mga kaigsunan. So pasensya na mo sa naminaw medyo nabitin mo o sa nagtan-aw karon pasensya na mo nga nawala ang ato nga katbang siguro maigsoon nahutdan sa salod or nahutdan ang nahutdan sa gimbi.
Wala nang po siya ni-reply, say naman siya nako. So, sa sunod mga kaigsunan nga mga argumento o sa sunod nato nga mga pagbangga-bangga sa kamaturan pinagi sa balang kasulatan, ang hinaot ko nga kamong tanan willing gihapon maminaw maigsuon o willing gihapon nga mutuon kauban ang atong buhi nga Dios. By the way, giimbita mo namo sa among live mga igsoon. Live Bible study nato matag alas 6 mga kaigsunan dinhi sa Seventh-day Adventist Bugo Church nga page mga kaigsoon. Daghang salamat ug mayong hapon kanatong tanan. Alright, so ngayong hapon ito tanan daghang salamat sa panel stand nga rebuttal stand sa ato ang negative side Brother Kian Fidelis. Okay, sa pagtakop ato ang request atong negative sa paghatag og closing prayer. Okay, magampo ta. Gipasalamatan ikaw na mo Dios sa imong kayo kanamo diin nagmalampuson ang amo Ginoo nga paghuisgot pinagi sa balang kasulatan. Palingini Ginoo ang nga tanan nga naminaw nga sila makasabot sa kamatuoran ug maayong man Ginoo willing sila og andam sila nga mutuon og dawaton ang kamatuoran nga naa sa balang kasulatan. Kaming tanan Ginoo nagkahangyo kanimo nagkahiusa nga kaming tanan mapuno sa gugma maayong man mapanalanginan sa matag adlaw namo nga pagkinabuhi. Gisalig kining tanan pinaagi lamang sa pangalan ug gahom ni Jesus. Amen. Salamat. Daghang salamat mga kaigalamay igsunan usab. Salamat. Brother Dan Maasin ang willing ang biblical discussion nga mudawat sa mga tema or naamoy mga debat at topic nga gusto pagdiskusyonan. Kung gusto ninyo nga i-share ang inyong pagtulunan, dipinsahan ang inyong pagtulunan, willing ang biblical discussion nga mudawat sa inyong topic nga gikasabutan. Daghang salamat kanato tanan og maayong hapon or maayong gabi kanato.